Agtal na ka man bakit? Tal na ka! Ukis ti bulong na di nga laklakayanan tanap na pananan ngay. Kasyak pa'y ti mangi pampamuspusanan nga apan umutang di kanan main. Ukis ti bulong nan addaman siguro di tangkad. Ay, kunakon ka. Buray ka man. Naapo pare, dijay balay may sakti batas pare. Ay naapo, siyak gamit natin tuladin niyo. Abaw, sabi, mabuti nga yakin ni bakit ka? Ay na. Ay naapo pare. Nariga may tagpalpalasdog pare. No. Under desaya tayo mailaing pare. Magkalalaki tayo Tsuga, agsat tayo kiday. Ay naapo, aglemoys tayo kititiarag pare. Miga-miga ang tibatas. Ay, apo, sakpay pare. Ay, Oray manaw, harag pare, oray glumos tayo. Awan, ti bibiyang ni bagit ka, bye! Ukis ti bulong mo nga laklakayan tanda ka manitan. Kitan ti tsuraag. Ay naapoy dagar arim ka kunam. Sakto ti kapintasan kita matitsuraag. Agtal na ka man bakay? Tal na ka! Talaga? Ay, talaga ang ano ha? Kamu tama lumalwan ka. Ang talna Aray! Apo manig bagay may kapipal palas ko nga sa tibang